May buntag ni mo, ma'am. Kasi mong pamati. O, ka na siya. Yay! Labot ako din. Yun ako din. Aba, nga cellphone din. Ding. Abdik. No, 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 no. Ano? Ah. Kredit ka din. Tanawa daw Ha? ko din. Helmet? Auto di ka, auto di lo. Ha? Dili yung auto ka pa auto. O, tana. Ala, 3 kilo. Huwag ko na pwede. Ah. Tanawa daw ko. Ang hapit na, gamay na lang eh. Hello, please. Ah, sige. Please. Please. How do you say? Si Demon, guys. O, sa ganito, ma'am? Si Demon, Yung motor? May ugat dito sa. Asa man itudlo gyud asa ang sakit apita. Kadi. Asa man? Lalong. Ay lalom. Dari dapat jud sa ito way. Kanin duha jud. Asa sakit lang duha jud. Pinakasakit na. No! Sige. Mga pila ka adlaw na nimo gipamati. Tugli. Lo, lost na lang. Estimate pa nimo pila? Ito kay bulan. Unom ka bulan. Kaya na daw mahilot na. Siya na lang isa mo. Paglihi na ko lagi. Bali ka daw. Tindog na Duwa po. pa mo ato. Magisog ko Bato ni. ka daw. Ulit lagi ko. Sakit. Sakit na kay Juan. Sakit dali. ko. Oh, the free with Sige. Asa kay mong balay? Kaya sa kram. Grabe. Basurahan. Asa gani address na? Bye. Puro mo na lang yung address na. Ano daw basurahan? Oh. No? Ayan, may buntag guys, atong tabangan si ma'am, no? Kaya hantuod. No, di lang kayo makita sa video, kay ano na itong video. May na lang na video, no? Na ayan tuhod, mga 6 months na niyang ipamati. Pila edad ni mo? 57 years old niya, 6 months na niyang ginapamati. Panikamutan na to nga maayo ang tuhod ni ma'am, no? Inainayin lang na to kasi masakitan. No, niya shout out sa akong mga subscribers sa ako ang YouTube channel. No, yung bisog mo tan-aw kag YouTube, ako ning i-post unya, no, sa amo ta kita ba nimo sa YouTube mo ha? Kita na ko eh. Sa YouTube. Tingnan ko siya. Oh. 1-0. Nasa YouTube channel makita nimo ko nya. O ugma ba, no? Yeah. Shout out sa akong mga subscribers nga labi na gyud sa India o Indonesia. Thank you for subscribing my channel. Thank you for watching my YouTube channel, Indonesia o India, na nagatanaw sa kuha. 14% sa kuha na siya. Oh. Tulo ka country ang nagatanaw sa kuha, India, Indonesia o Philippines. So mo identify man ang kuha nasa lugar. No, thank you for watching ha. Og sa wala pa makasubscribe, subscribe na sa akong YouTube channel para updated mo niya. Pwede po mo comment sa akong YouTube kung layo kayo mo diri sa mua. Pangutana mo o comment ko unsa ang imong ginapamati ngadto karon no gyud maayo, no, kahit kay ning ginapamati no nya. So wala masayod na ako Facebook, Facebook live ko, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan ha, sige, tabangan si nanay, si ma'am, no, atak para man din. Sige, una kang kulob ha. Okay, una na to kamo man hayang ha. Sige, kulob ka. Lemon! Malisod mo kulob. Ayaw pa iguan ng unsa. Sus gamay. Diyos ko. Ano sa ha? Pero gamay. Ika kayo? Alo! Mon! Ang makabak! Pergi! Sige! Magulat! No! Ano sa TikTok? May lubi pa ni Momon. Ano ka TikTok ko? Ha? Dili niya search. Di siya kakita, hindi siya ma-search. Pero i-search niya ang Eric Hilot sa YouTube, pakitaan ka. Yeah! My birthday!
Ninoy. Ito na, ma'am. Tulog. Tulog ka? Very good na. Tulog lang para di ka kabantay. Ano gamay? Na. Kani o, kani kay atukon kay nag-ading. Anak lang ko nga. Sige ka din. Tuwa ko ko. Uy. Dili mo mga tikang yellow. Malinis siya. Mahagutan sa dili. Bawal himasa. Hakbat ligo ha. Uy, tawa na din. Tawa na. Gusto din ang pangalan mo, ma'am? Susana. Susana. Okay, pwede. Mami, Sula mo. Tama ko din o. Hindi mga tikang yellow. Dahil di mga tikang yellow, kaya may naliw. Ano mga anak mo na. Ubag yun ang pitas ha. Kwantahan. Kwantahan? Asa kayo pinakasakit? Kana. Ay, di ako. Pwede kami ang tulo. Dili pa na maunod. Katakuha gani ah. Hila ko ako. Masakit ako ah. Kay balik. Tapaw ko dito. Hindi, dapat madaw ko dito nga. Kaya po nilang biyay lang. At least makakuha na na. Daw pa dito din. Magkakamainom. Daw pa dito din. Magkakamainom po. Ikaw po. Inom. Daw ko din. Inom, pero panagsara. Agsara makakabaso. Ay, ay, ang mga sayaw. Woo! Nabalik ko din. Ulay sa kapoy. Ha? Ulay kapoy. Ang kapoy ka? Sakit. Sakit kayo. Sakit natin. Ang pagamay. Ang dama-daan ang helmet mo. Padala na mo. Pero ba sa sulay hilot? Pero ba sa gilot? Ha? Lugar ka sa nagulbade kay para dili mo atake ang problema sa lawas. Matuog mo ko ng dugo. Ori, pundo na ni ugat na ko ba? Gani. Ug dugo. Sige, Ay lang ugat. Ang dugo. Oh. Pundo ng... Pundo na siya. Pundo po talakaw. Pundo na siya. Dugay pa noon. O to si Ma'am Kanay katong nangista sa 3 de Mayo. Katong rin bang gabi may nga. Daghang kay sila. Takilpo ko. Ayun na yan. Pagka, ugma, ipatindog ko sa magulang. Kaya daron niya puta ko hospital. Nya. Kaya simintohon. Kaya Oo. talakaw man diyan. Kung alangan, kuhaan man ni Eric Hilot. Jesus ne. Mas grabe pang uban sa imo mo. Bukog yun gawas. Lagi katong gitanaw na ako ba kuyawa ato eh. Di nakalakaw dito Kita kalahat. katong nakuan no. Gawas. Katong ni Gawas dito dislocate dito. sakit man siya primero sam pero mga buak na na diha wala na. Wala na. Katong mga buak tong mga unsa na. Siyempre naman din siya sakit. Hato mga anak-anak ikaw wala. Ngani bungkag ko na siya. Bungkag na niya. Matulay pa mi ba? Wala na na Ila siya. na ko katuig ka
nagkuhan at ako nagtitinggong si ma'am. 1980. 1980. Nga human, magadlawon pa pero me. Ya, patong-patong lang tao po ni. Kasi bakanting namin sa kaubang mi diyan ni kuha. Gaga. Nga, mahumol po na kamot no. Oh, Sa ice. Ay, Sus, grabe. tana po ni sila ang tagiya. Balo na po ni. karon ano So, dili na ba? Nag-ati na rin tao po ni. Kita na. Laya. Ha? Kasakit. Bukakon man ang mga kuan. Ay, ginoo ko Lord. Pero bungkag na lang siya, mawala na yung sakit. Kalugar ka, isa ka semana, balik ha. Oh, sige. Nga sunod semana, whole body na ni. Oh. Hindi ta pwede mag-focus dire. Hmm. Kaya sige, tagbalin-balhin. Ang balik pa hilot po, kaya dire na po. Duma dire na. Yang So, malaking hukdol ko na dapat. Karon dire na sa ta-focus ha. Ay, sakit nom. Oh. Okay naman ka dito inobir. Pura di ilong na. Kasi giginom sa. Sige ni nang Domingo ra ba ugma? Laag si Amay. Lo. Di ka magpasa karon ha. Ya karon og ugma, way ligo. Okay naman ka di kaligo. Aguanta na ta kay isip Wa na. magay masuko. Sige na tay kaligo. Ano may sanlo? Ano? Ini maghilot ron ma'am, inom kag alaksan ni para busy ka sabay ha. Ay isa lang ha. Alaksan ko po. Dito sa mundong di. Bago man siya, nagkakuan na. Hawa na sakit. Mao na, charge na kay adi dito abot dito sa Baba, dapat abot sa bukit kay lubat na ni. lubat na di ko mag-charger. Lo, lo. Sulit. Dong pag-ilis na dong girl. Ala, di na magdagan-dagan ni Demon Balaw. Ding, watong helmet ding. Ano man? Ada pa. Ano man dapat? Ang likod. Inibungkag sakit sa no. Pero madugay na mawa. Sigid. Sigid. Tapoy na din. Tapoy na abong guide ko. Tapoy na. Nang tawin mo na rin. Hayang ka ma'am, hayang. Tara. Kaya eh. Ayan kayo. Langan, pangan kita ginoo perme. Kita ra magidi mo tabang, no? Huwag yan ang helmet ni mamang sa una Ano, pa yan. sampit pero na. Ah! Dire na. Saan na sila? No! Oh, ganyan pa din. Ganyan ka. Aniya yung kanina, ma'am. Ya, kuha akong number ma'am kay bubuking kasunod. Ayaw ni kay buinas lang gyud mo nakasulod mo ron. Dito ko daw man ako lawas. Kuha akong number kay. Mo ni Ako ba naman gyud eh, ni mag-book kani ka. 105? Ili ko natugnaw imong Ano lawas. man kay number? Gani. Itugnaw kayo. Now yung 1617 sa man. Ayun na lang si Sunday tanggal na. Katong 105 mo eh. Ah, yan ang kamay ma'am. Yung ikuha na ko ako. Smart ba yan ko? Oh, Gani, pwede smart man. Smart lang to. Ibutang sa kuha ko yo. Yo palayaw ko. Ya, sunod balik full body kay para bugaan imong lawas. Muna nindot ang mugaan no, dili bugat. Nagdala kag medyas karon? Wala. Daging pan. Jacket. Na mapanukutan ka? Kita, uy. Uy, dakog! Jay. Jay. Gamay ha?
tinod ma'am ha? Ilan sa nato tinodon? Ayaw sa oy kay makuyakan ta ni. Kani oh, kakon kani kadagko kang grano. Oh. Pas mo usog ni ginabasa nimo ni. O tama Di ka kanina kay. pod. Abusado magkukusa ko an pa Abusado na ko, nakakata di. kay. Uto hapon gabi bawal ko ni masa hapat ligo ha. Maligo jud ko gay. Oo na, mga maligo siya. Oy, di ta mo. Kay dati. Sigit. Sigit. Ani. Sigit. Sigit. Ani. Kita jud eh. Sigit. ni mo ding oy. Irik hilot akong ibutan dahil sa nari. Mapangkungan. Oh, katay bang. Irik hilot. Oh. Nato yung banan nindot pasabay to. Oh, pungkul man to magbisiyo ko diha. Wala pa Apo, kul wapit duha. Budo ani uy. Isa. Ano makana ko sa isa. Budo ani uy. Sukot. Oh, lepas na yan siya pa kay maglakon. Asom ninyo, service di ay. Ako hindi ko. Uy, no pwede. Ay do naman na papasulod na sa GIL. Yeah. Ana ba diha? Nagbambol din. Ila Soriano. Budo uy. Ayaw gliho. Ito, bago rin nito na operahan. Bago Hindi, rin ito na ang operahan. kanang mapahilot, depende rin na sa inyo. Gusto meron lang muna. Kung mahilot, mahilot to. Dili, di po na. Kaya katong kita kamalalag nga. Piso na ko to. Yung napahilot ganito siya nga. Operahan na liko nga 700 kapit. Spinal. Di mo gapong kalakaw. Kalain ko ani uy. May tag di ko mo try ani din. Gabot ko ani. Mag-con po mo ron service. Ang kinimutan aw. Yan ay nagtawag, home service. Ko din. Pila po yung home service. mo da. Hindi magkasama, mahal mo kayo. Mahal king gasolina ron oy. Hindi na kasi gasolina ay. Mura na gyapon. Kuha na, og digos na. Kung duol na 500, kung duol na layo na. Hindi kasi 600. gasolina. Wala yun ka. Hindi na mo home service. Ano yun na mo para kamo ay makagasolina. Tanda na ko Ako magasolina naman ko. Ape. Ape yung kailang barbecue. Yung matagakan si Ma'am Anang Kalo din. Matagagal di ba libre? Grabe pas mo. Oy, oh. Pas Wala mo nga, yung paa. pinatutuig. Shaggy! Bahan ron. Shaggy! Ani! Ma'am. Isa po itong suki na itong isa mo. Ito taga Santa Maria. Ay, si Abing. Ah, si Abing. Suki na mo na. Si Abing. Dagan Dito ka na man na. ko ani Pero din. kung nasa Di ba mapahilot, kuski? kapag sa kabanding style. Ay, alangan nga. Sabi kang gagmay nga murag. Galunggong? Amban? Murag burot. O galunggong? Balintong. May balintong? Balintong. Alangan nga. Kapag ugyod ba? Iyam na panagatan din. Ikan pa ni Santa Maria. Oh. Nga na siya kaguli yung panagatan. Portahe kay na si Amto Jron. Putahan kayo na. Nakabanding ka ni Ana. Ma'am. Katong naaging si Mana, natumi ko Ah, ana. shout out kay Ma'am Abing. Ah, nakalive, nakalive. Wala man na siya nakalimutan ron. Ito una sa bunso mo to. Uy! Basi busy. Tuya po! Uy! Mama. Oh! Ano sa pang gamay din be? Nakatubiglan. Atong naging si Mana. Sipon gamay ba? Glan? Oh, sinsan sarangani. Kaang ko bi. Wala mo kakuyog. Yo, Layo ng glan? Layo eh. Pagka oras ay 5 ka oras na ganun. 5 ka oras? Oh, hina-hina na mong dagat. Sabi sakyan. Ban. 5 ka oras man, bang, ban. Bang! Yung plano po ni Ato dito. Oh my Maligo. God. Oh, gwapo dito eh. Nay Coco Beach, nay Kuan. Tinaw. Tinaw eh. Hmm? Tinaw dagat. Oo, limpyo kayo itong kuan. Dili pa Andres Dawis. Do? Layo eh. Layo po gano. Ganun lang, 24 oras ka dito. Balik mo rin sila. Kung saan mo? Sa oras na nigikan san? Namin sa Kuan ko nga buraglan sa dito gipalit. Ay, si Amay. Si Kuan Abing. Abing? Dito niya. Ano na si Abing ko mao dili.
dahil. Punta na, bawa ng kuan. Oh! Dami direk. Da, balik sa kabal ditong gagmay. Tapos biskwit. Ito ba? Paksiw. Hana pa dali sa sir lang mo tagot abay daghan po namo din. Bigsan Butan kay na oy. Wala na may kuwan din. Gaya lagi na mo nakahurot. Inyo lang gi kuan gi. Alabang, bayok si din. Ino daw siya daw. Lalaki daw siya. Karoon bayok. Prituhon. Rito paksiw nga sukar. Sukar na mas. Gata sa sudan na kayo. Wala sudan. Asa ko kaon. Hindi na kayo mga dyan sa buhat na rin na daddy ro. Bastusa po dahil sa din mo. Balik na dito. Sige. Ano man? Bastusa ko ibo. Babae na. Babae mo na.